Drama presents Handumanan sa Kaawit. Ano pa daw siyang kaagi karon? Nukining sa kalalaki nga taga Cebu City. Ang nagtamantatampo, nagdasingan nga Alfred. Recorded by X Thunder Gaming. Nagkalawam gud mo ang imong uyab nga patanon ba no? Lagi bay. Wagan ko magnahong. Pilip si Kuya Beda. Ikaw rin lalaki nga nangabit, pero nagwanta. Limang ka, pag sana kayo mo magkita, kay LDR gud mo. Lagi bay. Ambot pa sa bay. Wa man sugyugo magnahom ani. Lahir sa tirada Beda. OFW man. Unsa? Di na ka mo largag balik. Inig pauli ni mo dito sa Pinas. Oo, gang. Gusto ko nga na ako manrabaho. Maayo hinuon gang. Gimingaw na kaayo ko ni mo, gang. Gang, mag-ipon na lang ta diha, be. Gang. Ay, kung pag-joke kung yun, ana. Nakay ba na? Nasa kuya asawa. Nya, nasa tayong mga anak. Nagplano kong buwagan ako kung bana, gang. Unsa? Seryoso ka? Oo. Tanaw ni mo. Dili pa rin ko seryoso ni mo. Sanya? Sa, sure, oy. Kalibig mo rin magkaingong bayanga. Pabungkag yung pamilya na. Aron, anda mo ka? Dili sudah ko ma-imagine ba eh. Oo, love na ko si Sanya, pero urag dili na ko kayong bubiya sa akong pamilya. Bayang pa eh. O sa Joey, resign kasi mo trabahoan. Oo pa, Uy, nga naman. mga play kong laing kumpanya pa. Tapos dako og offer ba? Paik itong last na kong trabaho eh. Kay pilan ko katuig, pero way umunto. Mao ba? O niya, nagkakita na kaglain. Nanong ko yung panghatagan ng resume na ko pa. Huwatan kong tawag. Aw, maayo hinuon. Saon na lang. Sige lang anak, basin pa dahil niya ng imong balkinang. Alfred! Ah, Naay nagsigig panawag sa imong cellphone, oh. Number naman ni. Mao ba? Ayaw og tubag ha? Hello? Insan eh? Gang, ako ni. Lisania. Niya ka rin sa airport. Kuha ako din, hibi. Unsa? Gong, gimingaw kay kunin mo. Gang, ayaw din eh. Kita nga na ay makakita na to. Hindi mo tingali. Pero naku, oy, makailan ako din sa Cebu kay taga Dumaguete man ko. Nya, asa mo ka mo diretso? Katultol ka ni nga address, gang. Anak ko di adapita mga bang. Nya, unsa man? Okay na ka din eh? Kaya mo pa uli na ko sa amo, ha? Ha? Biyaan di kunin mo din eh. Ano lang to? Sanya, hindi pwede. Uy, nagpaabot na ko si Luna. Nga akong asawa. Okay, fine. Pero next time, kinahanglan ni imo na ng bahinon imong oras og tarong ha. Para nako og sa imong asawa. Sanya? Mura na mahinog kong nabala ka, bay. Lakas ganay ko niyo ba eh? O, saka kun, buwagan na lang ka na ko sa niya, bay. Nabutan na akong sugot pa. Bay. Dili ko musugot. Sanya? Alfred, dagan ako plano para nato. Dili ko musugot kay imo ni buhaton ako. Sanya, minyo na ko. Mas makakita pa kag mas bagay ni mga parehas na mag-edad. Pero nadutlan ako nimo, Alfred. Mong dili ko musugot nga mobiya ka na ako.
na makigbuwag ka na ako. Recorded by X Thunder Gaming. Likado kang sanya, bila. Likado kang mga mungal mo. Kaya siya manggod, o siya kahadlo ka, ubiya siyang pamilya, sa ikaw, di magkamakahimo nga, bungkag yung pamilya. Maulagi bay. Ma, pa. Manganhirap ako mga kaumas trabaho sa ato. Okay ra ninyo? Kanus aman. Kung sa badto, ma. Maglingaw-lingaw lang gud mi. Nahala sige daw. Wala man may kaso ni mama ni mo. Salamat pa, ma. Ma, pa. Niyan na sila. Nana ko na sila, Lorna. Dali na. Sige. Kadiyot. Oh, Sonia? Alfred? Kailang mas kauban ni Joey, Alfred? Kailan mo pa? Kagamay rin sa kalibutan, Alfred, no? See? Sa tanto ni mong likay-likay na ako, giabot pa gihapon ta. Sonia, unsan eh? Dili ba niingon ko nimo nga gusto kong anhin na lang manita trabaho? Without knowing, nga? Magkauban din mis imong anak. Sonia, Matay pa sa ragod. Pasab ka ragod ko. Unsa ni? Kabit ko si imong bana. Human ko niya pahimusli, halit lang siya nga nawa maparamdam nako. Unsa? Day, pasayluan ko. Sonia, may mo ba? Pahawa na din sa amo. Oo, ano mo pahawa man ko? Nag-invite man mis imong anak ni inyo. Karon, dili na ka-invited. Ayaw palabig pabaga sa mong nangoy. Mong gawas na! Oh, Joey! Day, pasayluan ko. Nagbahay na ko. Asa ba kung napita nagkuwang ni mo, Alfred? Inatumban man unta ka. Naibaw ko, day. Sorry. Day, pasayluan ko. Dili na lima usap. Please. At hindi ko laing higayon. Kung gano'n sa nga ni abot ang atong idalog ingon ini, diha ka pa nakahuna-una og binuang, ha? Ug sa mas bata pag na parehas rang edad sa imong anak? Dahil ba akong sayop ko, Lorna? Sayop kay ko. Papasaylo pa ba ko ni mo? Asawa ko ni mo, Alfred. Bisan tuon og sakit ang imong gibuhat din ako, pero mahal ti ka. Ug mas dako pa ang akong gugma nimo kaysa sa imong pagpakasa. Oh, salamat, day. Salamat kayo. Basta isaad lang gid ako. Nga dili na gini mausap pa. O, day. Isaad ako. Salamat kayo, day, Lorna. Mahal kayo, tika. Lagi na lang kitang naaalala. Pasalamat yun kong gihatagan kong laing higayon sa akong asawa. E dili gid ako ma-imagine nga mabungkag ang akong pamilya tungod sa akong pagpakasama. Dinhi na lang utob o daghang salamat, RRN.